Nakuhaan og video ang gituwang sabong sa manok sa usa ka protected area sa Zamboanga del Sur. Tagdumala sa mong lugar, gi-relieve sa duty sa DENR samtang gipaubos sa investigasyon ang maong hitabo. Ani ang detalye. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kining panagtapok sa mga residente sa usa ka gikoral nga bahin sa Luna sa Lake Maragang, Mount Timulan sa Tigbaw, Zamboanga del Sur, banda alas 2 sa hapon niadtong June 12. Apan makita sa mong video nga dunay 10 kanay sa mga manok. Butang nga gialmahan matud pa sa mga netizen, sanglit bawal ang dili otorisadong cockfighting, ilabi na sa maong lugar nga usa ka protected area sa DENR. Apan matud sa usa ka residente sa lugar, kinsa mihangyo nga dili panganlan, dili matud pa usa ka sugal ang nahitabo. Kabahin lang matud pa kini sa retirement program sa usa ka opisyal sa DENR nga nagdumala sa maong lugar. Palipay ra jud. Wala gyud ko na to sugal nga na-involve. Giapil pa mangganig ihaw ang nakadaog. Gumikan sa hitabo, gi-relieve sa DENR 9 sa iyang duty ang maong opisyal samtang nagpadayon ang investigasyon. Ginakuhaan pa siya sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag. Andam matud pa ang buhatan nga mo-file og tukmang reklamo batok sa mga opisyal kung mapamatud-an kining sad-an. Temporaryong gisirado sa publiko ang maong lugar. Ang maong panghitabo, hugod sab nga gikondena sa provincial government sa Zamboanga del Sur. Sanglit ang maong aktibidad, dili lang matud pa usa ka kalapasan sa National Integrated Protected Area System Act, inay usa sab ka hulga sa ecological integrity, biodiversity ug natural heritage nga angay matud pa nga protektahan alang sa mosunod nga henerasyon. Ilabi pa nga ang Mount Timulan Protected Landscape, lakip ang Lake Maragang Rainforest Park, usa ka simbolo og dunay dakong ecological importance sa probinsya ug dili angay panamas-tamasan. Nanawagan sab kini sa DENR ug LGU nga imbestigahan ang maong panghitabo. Giawag sab niini ang publiko nga i-report kung ugaling dunay mamatikdan nga susamang aktibidad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.